Kami na nga nabilin. The Survivor of Wrong Turn 2 Dead End, ha? Eh, nauna, last na ito nga magsabay ba? Oo. Bisa niya kita magsabay. Ge. Last magsabay. Ge. Wala, kung mag-ina Oh, kita magsabay. sige. Oh, nagitar si Kuan ha? GC ha? Ay, ana de, dimi, pakyo man to. Oh. Ano na siya? Kasi na, ina nga kami lang good, ina nga last, ina nga kami lang palitimi. Gamay naman lang tayo nga siya, gamay naman lang ta. Oh, wala na. Nangaubog kami. Gamay na lang ni man. Upat na lang may kabuok. 5 pilas, Ay, 5 lang. Oh, pero ang isa, one shot. Pero, sa tamang yun, gibiyaan mo yun eh. Tingis ka pa may isa. Para pa'y 2 daw. Kasi pa zoom. Bula ka, ako'y ganin rin, bula kayo. Sa